Giawhag ni Senador Joel Villanueva ang mga empleyado nga wala pa makadawat sa ilang 13-month pay nga mopasaka og reklamo batok sa ilang mga amo sa National Labor Relations Commission. Iyang gipahinumduman nga subay sa Presidential Decree number 851, obligado ang mga amo sa paghatag niini nga benepisyo. Gisuportahan usab sa Senado ang panawagan ni Labor Secretary Benny Laguesma nga siguruhon nga dawat na sa mga trabahante ang ilang 13th month pay. Base sa balaod, ang dili paghatag sa maong benepisyo usa ka money claim nga kinahanglan sulbaron ubos sa Labor Code ug NLRC rules. Kadtong bahina atud kanato sa Gluternamax Herbal Capsule. Gluternamax Herbal Capsule may 5 kabaskog ug epektibong herbal ingredients batok sa diabetes ug high blood, arthritis, rheuma, insomnia, heart, liver ug kidney diseases. Ang Gluternamax Herbal Capsule aduna kini probiotics para mas madali maabsorb sa atong lawas ang mga sagol niini ug mahatagan sa billions of good bacteria ang atong lawas para magbaskog sa atong immune system. Aduna pud kini glutamate, spirulina, turmeric ug cinnamon bark. Ang Gluternamax Herbal Capsule pwede na mapalit online ug ma-deliver sa inyong Pinoy-anan pinaagi sa Kalusugan Yan Facebook page ug mapalit sa mga butika duol sa inyong mga lugar. Alang sa IFM Balita sa buntag, di kapugan sa paghatod sa mga nagunawag labas nga mga balita. Tatak Carmen, tatak IFM Balita.